Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Domingo, pitsa 18 sa bulan sa Hunyo sa tuig 2023. Ug karon mga igsuon na niya nakita sa ikanapulog usa nga Domingo sa ordinaryong panahon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Mateo. Kapitulo 9, versikulo 36, ngadto sa kapitulo 10, versikulo 8. Sa pagkakita niya sa daghang mga tao, naluoy siya kanila kay masulubon ug makaluluoy man sila. Daw mga karnero nga walay magbalantay. Busa giingnan niya ang iyang mga tinunan. Daghan ang anihon, apan dyutay ra ang mga ngani. Busa pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon, aron magpadala siya dugang pang mamumuo nga muani niini. Gitigom ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinunan o gihatagan sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu o sa pag-ayo sa tanang sakit o balatian. Ang mga ngalan sa napulog duha ka apostoles mao kini. Ang una si Simon nga ginganlag Pedro, ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug ang iyang igsuon nga si Juan, mga anak ni Zebedeo, si Felipe ug si Bartolome, si Tomas ug si Mateo ang kobrador sa buhis, si Santiago ang anak ni Alfeo ug si Tadio, si Simon ang patriota ug si Judas Iscariote ang nagbudhi kang Jesus. Kining napulog duha gipadala ni Jesus uban nining mga panghimangno. Ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudiyo ni sibisan unsang lungsod sa Samaria. Adtua hinuon ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Lakaw kamo og isangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay, hinlui ang mga sanlahon, ug abuga ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayan, busa panghatag kamo sa walay pagpangayog bayan. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.